Wala ko nakailan eh. Karon pa ko kitaan eh. Igutom na dyan ko. Bahaw. An. Johnny boy, kinsa ka na? Ambot, tinsap ka na. Murag na baguhan kung naong nga na. Unsa? Wa ka kaila kung kinsa ka na. Hoy, ikaw, nilay purong-puro nga dahon, ha? Kinsa ka? Wala na yung nakaila sa ako Ako ang tag-iya. Iring lugar